Mindanao Leaders Summit on Federalism gipahigayon karong adlaw sa Grand Minsing Hotel sa Davao City. Sa ang kalihukan magduso sa federalismo nga sistema sa gobyerno ug mahimong alternatibong sistema sa kasamtangang gigamit sa gobyerno. Si Davao City Mayor Mayor Rodrigo Duterte kinsa mao'y nagsugod sa pagpahigayon sa summit na nawagan sa mga leader gikan sa gobyerno, civil society organizations, business ug academic sectors, leaders sa mga simbahan, militar ug mga kabatan-unan aron magmugna og plano alang sa tinuod nga identity sa Mindanao. Lagip sa mga gikatakdang motambong sa summit mao sila si kanhi President Fidel V. Ramos, Monsignor Fernando Capala, Ateneo de Davao University President Father Joel Tabora, former Mindanao Economic Development Council Chair Paul Dominguez ug retired General Hermogenes Esperon. Gikatakdang moapil sab sa summit ang mga local government heads gikan sa Mindanao ug ang mga Catholic bishops ug Muslim religious leaders.